Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang padaghiusa sa Espiritu Santo manaa kadinyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, ikaduharong Domingo sa Adbyento, duha na kakandila ang atong gidagutan sa Advent wreath. Murabag namatay ng usa, ikutig balik dong. Nya, ang pasabot ana, matod pa sa atong mga gahatag-hatag ug meaning nga ang unang Domingo mao ang hope nga kandol, ikaduhang Domingo peace. So karon kalinaw. Lingi ay mong tupad na malinawon ra na ug wa gani na ato nang ihalad ngadto sa Ginoo, magampo ta sa kalinaw sa kalibutan, kalinaw sa atong nasod, kalinaw sa atong mga panimalay, kalinaw sa atong kasing-kasing. Ang ato sang mga benefactors and donors, ato silang iampo nga mohari unta ang kalinaw, kauswagan, kalipay sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog na ining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala.
Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios nga makagagahom ug maluluyon, wala untay mga buhat namo dinhi sa kalibutan nga makabalda sa among mahinangpong pagsugat sa imong anak. Hinunua linamdagan sa langitnon mong kaalam, himua kaming takos sa pagpakiguban kaniya. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ayaw kamo kabalaka katawhan ko, nag-ingon ang Dios. Dasiga ang Jerusalem ug ingna siya nga wala nay gubat, nga gipasaylo na ang iyang mga sala, ug nga siya nakadawat nagdubling silot alang sa tanan niyang kalapasan. May usa ka tingog nga nagsinggit, pag-andam og dalan alang sa Ginoo didto sa kamingawan. Himua ninyo ang usa ka tul-id ug lapad nga dalan didto sa disyerto alang sa atong Dios. Abunuhi ang tanang gwalog, pataga ang tanang bukid. Ang kabungturan mahimong patag ug ang dapit nga gansal-gansalon mahimong hapsay. Unya ipadayag ang himaya sa Ginoo ug makakita niini ang tanang tao, kay ang Ginoo maoy nagsulti niini. Tunga sa habog nga bukid o Sion, ug imantala ang maayong balita, o Jerusalem, tigmantala sa maayong balita, halasinggit ug ayaw kahadlok. Ingna ang mga syudad sa Huda, ania na ang imong Dios, ania na ang Ginoong Dios, ug maghari na gayud siya, ania siya dala ang katawhan nga iyang giluwas. Sama sa usa ka magbalantay sa karnero, pasibsibo niya ang iyang kahayupan, ang mga nati iyang kuguson, ug agakon ang ilang inahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, pakitaa kami sa imong kaayo, ug hatagi kami sa imong pangluwas. Ginoo, pakitaa kami sa imong kaayo, pamatiun ako ang gisangyaw sa Dios. Sa Ginoo kay nagasangyaw siya sa kalinaw ngadto sa iyang katawan. Hadul gayud ang iyang kaluwasan kanila nga mahadlokon kaniya. Ang himaya nagapuyo sa atong yuta.
ang kaluoy ug ang kamatuoran magtagbo. Ang katarong ug kalinaw maghagkanay. Ang kamatuoran mogitip gikan sa yuta. Ug ang katarong mudungaw gikan sa langit. Ang Ginoo muhatag sa iyang mga kaayuhan. Ug ang atong yuta muhatag sa iyang abot. Ang katarong maglakaw sa iyang atubangan. Ug ang kaluwasan diha sa iyang pag-aagian. Ginoo, pakitaa kami sa imong kaayo. Ug hatagi kami sa imong pangluwas. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pedro. Apan mga higala, ayaw ninyo hikalimti nga sa Ginoo ang usa ka adlaw ingon sa usa ka libo ka tuig ug ang usa ka libo ka tuig ingon lamang sa usa ka adlaw. Ang Ginoo dili maglangan pagtuman sa iyang gisaad, sumala sa ginahuna sa uban, apan siya nagpailob kaninyo, kay dili siya buot nga may usa nga malaglag, kundili nga ang tanan maghinulsol ug mubiya sa ilang mga sala. Apan ang adlaw sa Ginoo moabot ingon sa usa ka kawatan. Niadtong adlawa ang kalangitan mahanaw, uban sa kusog nga dinaguok, ug ang mga planeta ug ang mga bituon sa kalangitan mosilaob ug maut-ut, ug mahanaw ang yuta, uban sa tanan nga anaan niini. Og sanglit kining tanan laglagon man niining paagiha, unsa may angay ninyong buhaton. Kinahanglan magkinabuhi kamo nga balaan, ug ihalad ang inyong kinabuhi ngadto sa Dios, samtang maghulat kamo sa adlaw sa Dios, ug buhatan ninyo kutob sa inyong mahimo, aron moabot pagdali ang adlaw, nga ang mga langit musilaob ug maut-ut, ug ang mga planeta, ug ang mga bituon sa kalangitan mga tunaw tungod sa kainit. Apan nagpaabot kita sa gisaad sa Dios, nga mao ang bag-ong kalangitan ug ang bag-ong yuta, diin maghari ang katarong. Busa mga higala, samtang nagpaabot kamo ni adtong adlawa, paningkamot kamo pag-ayo, nga mahimo kamong putli ug dili masaway sa Dios, ug may pakigdait kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Nausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw o Ginoo. Mao kini ang maayong balita mahitungod kang Hesukristo ang anak sa Dios. Nagsugod kini sumala sa sinulat ni propeta Isaías. Ania ang akong sinugo nga ipadala ko una kanimo aron andamo niya ang imong agian. May pag nagsinggit didto sa kamingawan, andaman ninyo ang dalan alang sa Ginoo, hawani ninyo ang iyang agian. Busa namunyag si Juan sa mga tao didto sa kamingawan ug nagwali, hinulsuli ug biyai ang inyong mga sala ug pabunyag kamo ug pasayloon kamo sa Dios. Ang tanang tao sa lalawigan sa Judea ug sa siyudad sa Jerusalem nangadto kang Juan aron sa pagpamati kaniya. Gisugid nila ang ilang mga sala ug gibunyagan sila ni Juan dito sa suba sa Jordan. Ang biste ni Juan hinimo gikan sa balhibo sa kamilyo, panit ang iyang bakos o dulon o dugos ang iyang kalanon. Miingon siya sa katawhan, ang tao nga muanhi sunod kanako mas gamhanan pa kay kanako. Dili ako takos bisan gani paghubad sa higot sa iyang sandalyas. Nagbunyag ako kaninyo sa tubig apan siya magbunyag kaninyo sa Espiritu Santo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, ang kining kalinaw nag-agad ni sa mga prinsipyo or mga elemento aron makabot ang kalinaw. Ang una gyong elemento sa kalinaw mao ang kalimpios kasing-kasing. Kung ang kasing-kasing sa mga tao limpyo, muhari dayon ang kalinaw. Pero kung ang ato ganing kasing-kasing hugaw, di kita magmalinawon. Tistingi ragod ang inyong balay, butangig mga tais baboy, tais iro, mga basura, malinawon mong mupuyo sa inyong balay. Sus, magsigi, gimog panglimpyo, sige, panglimpyo, di ka mahimutang. Nya iniglingi ni mo, to anasang imong anak, pasad-pasad na sad, anak. Hugaw ba? Hugaw. Ilingi ay mong tupad na hugaw. Hugaw o limpyo. Mauna nga sa unang pagbasa hasta sa atong Ebanghelyo gihisgutan gyud ang pag-auhag sa Ginoo nga pinaagis ni propeta Isaías og sa ato sang Ebanghelyo gikutlo si Juan nga magbubunyag, nag-ingon nga hawani ninyo ang dalan nga agian sa Ginoo, tulira og hapsaya ang iyang agian aron makakita mo sa gingharian sa Dios. Ang gingharian sa Dios kalinaw, kalipay, kabalaan o naa diha ang gitawag natog kauswagan. Importante kayo ang kalimpyos kasing-kasing. Nakaron unsa may makapalimpyos kasing-kasing? Ibaw mo. Unsa may makapawagtang sa sala? Daghan kay nangumpisal, kusmod lang yapugnaw. Sa dili pa ta mangumpisal, unsa may unang buhaton? Kanabang ibutang sa huna-huna ba? Kanabang maoy mutukmod nato pagpanglimpyo, samas pagkumpisal, pag kanini ang simba, pagpabunyag sa bunyaganan, pagpakasal sa kaslonon, unsa may magtukmod nato ana?
Matod pa sa ikaduhang pagbasa, ingon si San Pedro, ang tanang butang sa kalibutan mahanaw gyud ni. Mahanaw gyud. Unya, kanus ana mahitabo, matod pa niya, paras Ginoo ang libuan katuig murarag usa ka adlaw. Ang sa to? Sakto ba? Ang usa ka adlaw sa Ginoo mura na naglibuan ka tuig nato. Ang atong libuan ka tuig mura na nag-usa ka adlaw sa Ginoo. Unsa may pasabot ana? Nga kini di ay mga butang, mga tao o mga nias kalibutan, apil na mga bituon, kadiyot ra gyud kaining mawagtang. Mura bag dali ra gyud kaayo. Ana, kabantay mo naiusahay atong mabalitaan nga pareha ni ang mga sikat na itong historyahan, si Anhing J.C. Robredo, nag-blessing to diha sa tambong to sa inaugural blessing anang training center. Tingali, buntag to diha ang blessing. Manya, lupada yung siya padong at tos ila, dito rakotubos masbati. Patay na. Si Ramon Magsaysay, anhing presidente sa Pilipinas. Dito sa dinhi sa Cebu ni bisita. Paglupad sa eroplano, Cotobras Mount Manunggal. Kobe Bryant, sikat sa to Kobe Bryant. Ang sa may resulta, crash ang iyang private plane. Murag na apil pa tong iyang anak. Dali ra jud kayo ba? Kana mohingang habitaw ka nga. Hala, mao ba? Bishop Chupilo Kamomot naniudto pa to diha kuyog ni Archbishop sa seminaryo ba to or Carmelite ba to? Nagdali pa do ngadto siyang misas Karkar, unahan lag Jute San Fernando, padong na mosuod boundaries Karkar, diha ra day siya kutob. Patay na. Kadiyo ra gyud kayo. Sige, lingi ay mong tupad. Lingi aba. Ing na dali ra gyud kay ka. Ina. Kadiyot ra ka. Pasabot. Pasabot kining atong pagpuyo sa kalibutan, kadiyot ra kay ni. Mga matay rata. Kadtong nangaigos linog, ang uban ato nangatog. Pagmata patay na. Kadtong nangaigos bomba, pagbombardiyo sa Hamas padong sa Israel padong sa Gaza, wala, patay na yun. Kadtong nangaigos bomba gikan sa Russia ngadto sa Ukraine batok sa mga taga-Russia nga nisulong, wala, lupad-lupad pang eroplano, may kay muda ang pilot, igo bitas missile, awa na, pulbos. Kadiyot ra kayo. Kanang nangakras karos motor, patumba-tumba pa, ana-ana pa, pag-abot sa unahan, buutan na kayong natog sa karsada, pinaana, pagkamot. Buutan na kayo ba? Primero to, yawan ng tawhanap, kadlit-kadlit man, pag-abot sa unahan, to natog na sa karsada, gana. Buutan na kayo. Away siguro, kaning nanimba karon, karong hapon, wala. Kadali ra kaita. Pero doon na kuno'y bagong langit o bagong yuta. Matod pa sa atong unang pagbasa, doon ay bagong langit o bagong yuta. O adto ta didto dadon sa nating karnero, kadtong iyaha, kadtong nagbuhat og maayo. Apan kadtong nagbuhat og dautan, inigkatapos na aning kalibutana, dadon sad ngadto sa silot nga way katapusan. Nguna nangandoy ta dinhi sa atong kanini ang kuan tubag sa Salmo, Ginoo, pakitaa kami sa imong kaayo ug hatagi kami sa imong pangluwas. Hatagi mi sa imong kaluwasan. Unsa man paghatag sa kaluwasan sa Ginoo, basta kita maminaw ug magtuman sa iyang mga sugo. Mao na importante kaayo ang atong pagpaminaw o pagtuman sa sugo sa Ginoo. Dinhi sa unang pagbasa, si Juan nga magbubunyag, naminaw sa Ginoo
ug nagtuman sa sugo sa Ginoo nga isangyaw kining maayong balita nga maghinulsol na kay moabot na ang manluluwas, pero mapaubsanon sa kaisihuan nga miangkon sa kamatuoran nga dili siya mao ang Ginoo. Ingon siya, gamhanan ra kaayo ang Ginoo ikumparar nako, dili gani ko takos nga mobadbad sa higot sa iyang sandalyas. Pasabot ani, ayaw pagpagarbo dinhis kalibutan, tungod lang kay naa kay dakong yuta, naa kay dagkong balay, naa kay nindot nga sakyanan, nindot kay kag talento, gwapa kay ka, gwapo kay ka, taas kay kang tao, taas kag height, imo na lang ng tamayon ang mga putot. Ay pagkuan diya, tungod lang kay taas kay kag ilong, imo nang tamayon ang mga pislat og ilong, nga murag naagiag pison. Ayaw. Kay sama sad nila, ikaw sad, kadali ra gyud kang mawa. Apan hukman tas Ginoo inighuman. Tuay way katapusan nga gasunod aning tapusono nato nga kinabuhi. Naay way katapusan. Nya unsa may buhaton matud pa ni San Pedro, kay ato maning gihuna-huna kanunay, ang atong buhaton, atong andamon ang atong kinabuhi. Nya unsa may pagpangandam, maghigugmaay ta, magtinabangay. Kamong gasigig panindot anang inyong balay, lingi-lingia ang balay sa inyong silingan, di ba magtuo ang atop? Naa ba sila'y bungbong nga tarong o gitabila na lang nagsako? Nya ikaw diha sigig yung kang panindot, imong kural, imong atop, imong bungbong, pintal naman, halapang decorate anang mga series, mga Christmas lights. Daghan na ba tag Christmas light? Aligrir ba kay gabi ang atong ceremony, no? Pero wa sad nato kalimti ang atong mga kabos nga kaigsuonan. Ayaw mo pagsigig sa na pertinan daghana nang apply diha sa ipaayog balay. Anya ang gipangayo ra atop. Wa gid nay silingan ana nga nakapalit og atop. Ha? Isalig pagyud ninyo dinhis pare nga magsigig pangayo anang slat nga ang naong ani mura na lag slat. Bungbong ang ipangayo, pila ra ka kabuk na pligo sa plywood ang gikinahanglan, di gyud mo kapalit kamo mga silingan nga dagkog balay. Sige mo palit na inyong sakyanan, ipamarking ra ba na ninyo daplisdahan. Ayaw na lang ibaligya na lang inyong sakyanan nga di na masud sa inyong grahian. Nya anha na lang nyo ibutang anang karsada, ibaligya ragod na. Nya ang halin iayo ang mga balay des inyong mga silingan. Himuin ang mga kanal, ang wa nay kanal nga maglunop ng tubig inig ka uwan. Tagahawak hapit ang tubig sa inyong silingan. Himuin ragod nag drainage diha. Baligya nang imong Fortuner kay naa man sad kay Land Cruiser. Daw kay kastanan. Mawara na, di na makaluwas nimo imong balay, kanang imong Land Cruiser, kanang imong yuta, kanang imong kural, di ginakaluwas nimo, inigabot na nga mahanaw na kaning kalibutan na. Ang makaluwas nimo, unsay gibuhat nimo sa imong silingan, ginamit ang imong bahandi. Ug salamat sa mitabang nato dinhi sa atong pag-atiman sa mga kabos. Ang atong sitiyo, na natayhalin nga 56,112 slots, na analay 7,888 ka slots ang nahibilin. Sige, pakpakan ni nato sila. Karong simanahan na sad, sa miaging simana, murag nakahuman na sad tag upat ka balay. Ato kunong tan-aon ang nahuman, ika-12. Mauna siya ang before, ang naong in taon ana, niya ang after, mauna na siya. Niya ang ika-13. Sige. Ika-13, mauna siya ang naong, niya pag after, mauna na siya. Bati lang yapon. Okay na. Walang limpyuhi kayo. Sige. Niya, ika-14, mauna siya ang naong before, niya mauna na ang after. Niya ang ika-15, mauna siya ang before, niya mauna siya ang after. Okay. Gidroon pa.
Unsa man, okay ba to? Okay kayo. Pakpakan na to ang atong mga donors na malit og sitiyo. So ang atong nahuman 15 na kabalay. Ambot og di ba kata maabutan anis linog, makahuman pa ba ka ta sa 140. Giuna lang nato katong ang ayuhonon gyud ang atop, bongbong og salog. Ang gasunod ani og mahuman ani nato sila kadto na lang ayuhonon, atop na lang, bongbong na lang or salog na lang. Nya hangtod gyud nga mahuman nato ang tanan. Do na say wa kapasar sa atong mga pag-evaluate katong 140 na ay wa kapasar ato. Ngano man pag adto sa atong nag-check up ila di ay tindahan nga naguba dugay na wa puyi pero murabag ila lang giingon nga gipuy-an pero di dito lapuy-anan, so wa na lang nato na siya giapil. Ikaduha, naay anak nga ulitaw nga di lang gyud gusto mo puyo silang balay, naghimo-himog payag dito sa iyang uma nya iya sang gi-apply nga ayuhon, awa lang sa nato ayuha. Nya nasay uban nag-abang sa balay. Nya gi-request nga ayuhon ang balay, nya nag-abang sa balay. Ipaayo nas naggiabangan, kita mo ayo nya siya mo dawat sa abang, kuyawa gud niya. So may pagka ambot lang ha gibutang ang ko una-una. Ato na lang sang gingon, ato dili na nato ayuhon. Nya naay nag-uban nga balay nga nagpuyo sa dili nila yuta. Pero gubaon kay balay. So atong gipapirma ang tag-iya sa yuta nga okay ra niyag ayuhon. Ningon nasa uban ni pirma okay ra gyud kog ayuhon. Nya nasa ubang tag-iya basta dili lang ikongkrito. Ana. So ato lang sang dayunon og ayo. Nya ang importante gyud nga gipuy-an ang balay nya pamilya ang nagpuyo. Kay kana magong ulitaw, dalaga, pwede ra man na siyang mutipon sa iyang mga ginikanan ug unsa diya. Pero ato pasang tan-awon ug unsay kahimtang. Pero pamilya gyud naay mga anak na asay ginikanan. So mao na naningkamot ta paggamit. Ako sad naningkamot ko pag-awhag ninyo, pag-apil dinhi. So pamalit pa mog slot sa atong sitiyo. Ang ato sad nga SBF dag para niya tong kumbinto. Hapit-hapit na raba na mahuman. Aw na natay pictures kumbinto dong. At natay update. Sige, atong tanawon ha, ang update sa kumbinto. Dugay-dugay na tangwa kita anida. Unsa na nahitabo dito sa babaw. Plumbing o kaning paghimog division pa. Pero tuas babaw kasugod ang paghimo sa architectural. Padong ubos sila. Unay ato diyang social hall na forma na ang division. Floor mo na ang mga rooms. Naiunom ka rooms diha sa third floor. Ang pari atong papuyon niya ipakapin atong madre. Pero lain-lain magpuntahan, no? Di maklaro, no? Kaya mura lang tag-disod o luwas computer. Mauna na ang mga rooms. Basta unom na kabuok. Yan ay chapel. Nasa tay gamay dito nga gym para mag-exercise ang pari sa di pa mamatay.
na ta sa roof deck. CR dito. Gahimo na sa atop. Pagpakan. So nikuan na ta, ni go signal na ta sa paghimo sa atong katong dako nga image ni San Vicente Ferrer. Magsugod na sila ana og construct dito sa roof deck. Ato na sanggi go signal ang atong elevator. Kaya naam na elevator diha para ninyong mga hapit din nakatikang aron makaabot mo dito sa babaw. Niya para sa mga PWD. Niya gigo signal na pod nato ang solar panels. Kaya butangan sa nag-solar panels dito. Ang ato sang mga aircons naka-partial na pod ta, gipsugda na sa nag-install ang tanang air conditioning units diha. So nindot ng atong kumbinto pohon og mahuman pero pamalit pa mog SBF daghan pa kaing kuwang no. Mga naapatay halin nga kuan ra 2,513 na pay 57,487 ka kanini ang kuan SBF tag 500 ni per slot. Nya ang ato sang kuan katong DSAP investment slot naapay 22 slots nga available, tag 500,000 pesos per slot, 148 slots ang atong pledges, anya 136 ang narimit na, out of 148, 12 slots pa ang pledges, wala pa narimit. So ato sa ning hangyoon ang ni-pledge nato nga mo remit na sa ilang pledges para makumpleto na ang atong bayad diha. So nakabayad na ta diha sa tong yuta og mga 54 million kapin. Nya ako sa ding i-announce ron in advance nga ato na sang ibalik ang atong ikhak kaning buwan sa Disyembre, edad ko halad ko. Sugod karon hangtod sa December 25 mag edad ko halad ko. Nya unsa may ato aning pamaagi nay upat ka options. Pwede ang imong edad, kung tan-aw nimo sa imong edad equivalent ra sa bronze kana ganing imo nang i-times og 1 peso. So para sa akong edad 60 nya para nako bronze ra man ni ang iyang equivalent ang value ani. So muhatag ko og 60 sa ikhak. Nya kun ang ako ganing edad tan-aw nako silver i-times nako og pila man to? 10. 10 pesos. So ang akong 60 mahimong pila man? 600 ang akong ihatag. Nya kun ang akong edad tan-aw nako gold para nako equivalent nis gold. Age is gold. My life is gold. I-times og 100. Pila naman? Mahimong 6,000 akong ikhak. Niya ko nang akong tanaw sa akong edad, diamond, i-times na ko 1,000. So pila may akong ihatag? Ikaw na mo hatag na pa der. Sige, tanaw na to ikamatay nimo, di ba mo palit kag lungon nga 60,000. Mas maay pa lang og ihatag lang na nimo usa ikhak kay naa pa kay grasya. Unsa may itong gamitan sa ikhak? Manghatag na sadta og mga regalo ngadto sa katawhan dinhi sa atong parokya. So mo na ato ng paningkamutan nga atong mahatag ang ikhak.
Manindog na ta para sa atong pagpadayag sa atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto balik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, sa tumang pagsalig nga ang Dios kanunay nahigugma kanato, ato karong ipadangat nga malaumon ang atong pangamuyo sa pag-ingon, Amahan, kaluy-i kami. Amahan, kaluy-i kami. Nga latas niining panahon sa Advento, ang simbahan motubo diha sa grasya, samtang sa kahinangop nangandam kita alang sa pagbalik sa atong Ginoong Hesus, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Nga ang mga nangulo sa kanasuran maghiusa sa paghago aron makabot ang tunahing kalinaw o hustisya dinhi sa atong kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Nga mangandam kita alang sa bag-ong langit ug bag-ong yuta, pinaagi sa atong pagtahod ug pagpanalipod sa tanang tawhanong kinabuhi, lakip na ang wala pa ipakataw, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Nga sila nga mibulag gikan sa grasya sa Dios, makakaplag niining panahon sa Advento, ang labing maayo o makapahimuot nga higayon sa pagkabig, sa kaugalingon, balik ngadto sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Nga ang mga nangamatay makakitag katumanan sa ilang gilauman ug magsadya sa walay katapusan dito sa langit, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Makagagahom o maluluyon nga Amahan, dawata kining among mga pangamuyo nga among gipadangat nganha kanimo sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok iyang santos nga simbahan. Makapuypoy unta kanimo Ginoo ang mapaubsano namong pagampo ug sakripisyo, ug tungod kay wala man gayud kami kaugalingong pahanungdan, hatagi lamang kami sa imong maluluyong panabang. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo, ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanang mga propeta, uban sa gugmang dili matukib gimatuto siya sa inahan nga ulay. Gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag ug gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay, samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao. Aron inigabot niya, iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pagampo, tugob ang among mga kasing-kasing sa kahinangop ug pagdaig. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios uban kang San Jose ang iyang putli nga bana uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nga kanimong makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos.
Ginoong Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Maanaw sab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dila ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. Human kami mabusog o Ginoo sa imong lawas og dugo, pinaagi niining sakramento, tudloi kami nga palabihon namo ang mga butang langitnon kaysa mga butang nga kalibutanon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. So daghang salamat sad sa mihatag nato sa ilang pag-alagad dihas gawas, atong PIMAG, atong Eucharistic Lay Ministers, atong mga ushers, asherites, ang atong mga love offering assistants, ang atong lectors, salmista, ang atong parish personnel, ang atong mga sacristans, ang atong IT, ang ato sad nga mga panday nga nagtrabaho sa atong mga balay nga gipang-ayo karon, ang atong nag-install aning atong mga Christmas lights nga nagmalampuson ang atong Christmas lighting ceremony, ang ato sang choir, ang San Vicente choir, o ang atong tanan nga mihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers, sila si Mr. Engineer Fernando o Mrs. Janet Talagsa and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Sa atong mga slots, mauna to, padayon mong palit, atong SBF DAG, tag 500 pesos per slot. Ang atong CTO, tag 100 pesos per slot. Nya, hangtod rani karong December 25. Nya, naasa tay 300 slot challenge, nga 30,000 pesos per challenge. Nakadawat na tag 26 ka 30 slot challenge. Ang ato sad nga DSAP investment slot naapay 22 slots nga available kutob rasad ni karong December 25. Tag 500,000 pesos per slot. Atong pakpakan ang tanang namalit ni ini. Salamat kayo. Ang ato sad nga mga viewers, salamat kay sa inyong pagsuporta sa atong YouTube channel nga Padresiano Ubod. Padayunan ninyo ang pagsuporta og dinhi mo pagkuha sa atong YouTube channel sa informasyon, ang atong official contact persons, official account numbers, official contact numbers, aron dili mo masaag ngadtos mga scammers. Unya, ang atong ikhak or edad ko, halad ko, mao na to'y atong basihan, bronze, silver, gold, o diamond. Kung ang imong edad para nimo bronze, i-times og 1 peso, mao na nay imong ihalad dinhi. Nya, kung ang imong edad para nimo silver, i-times og 10 pesos, mao na imong ihalad dinhi. Kung ang imong edad equivalent sa gold, i-times og 100, mao sad nay imong ihala dinhi. If your age, ang imo karong kinabuhi, equivalent para nimo og diamond, mahalon kayo, i-times og 1,000. Nya ihala dinhi. Naay mga envelopes diha, ready sa gawas, pwede na mo manguha diha. Nya kanang tanan ninyo mga envelopes nga i-submit diri, amo nang isod og usa ka box. Unya ini ka mga misa nato sa Misa de Gallo o sa misa sa 25 ato ng blessingan na atay special prayers para aning inyong mga edad ko, halad ko. Pamasin nga matagaan mog maing panglawas, kaayuhan sa mga sakit, niya katong di na maayo, marelax rasad nga mobiya aning kalibutana. Hinahanaran na siya. Salamat sa inyong pagpadayon sa paghatag sa inyong love offerings para sa atong parking areas o sa atong mga CRs. Nakatabang kay nagdako, padayon na ninyo. By the way, ang atong Misa de Gallo magsugod na karong Sabado. Alas 3 sa kaadlawon ang unang misa dinhi, niya ang sunod nga misa alas 5 sa buntag. Dito sa Sambag alas 3 sa kaadlawon o alas 5 sa buntag. Ang tanang mga chapels, alas 5 sa buntag ang
o tanang mga chapels, tanang special chapels, Lorena, Santa Cruz, San Roque, Tabla ug Lataban, alas 5 sa buntag ang misa di Gallio. Niya tanawa lang niya, magbutang tag tarpaulin diha, sugod ugma, or next day baka ha, atong ibutang ang atong schedule, i-post po na nato din sa atong YouTube channel o sa atong Facebook page sa atong San Vicente Ferrer Paris Liluan nga page. Unya, naihangyo ang atong barangay officials nga kung manimba ta, labi nas misa di Gallio, i-secured gyud ang inyong mga panimalay o ang inyong mga belongings i-secured kay basin unyag dunay musimba dinhi to asay mo banos og nobina dito sa inyong balay. Kuan lang na pahinomdom lang sa atong mga barangay officials nga i-secure lang gyud ang inyong mga panimalay. Di man ginakalikayan pero may lang ginang ma-secured. Salamat sa inyong pagdala kanunay sa inyong mga kabataan dinhi og sa pagtudlo nila unsaon pagsimba. Unsa toy atong motto sa pagsimba? Ready, go. Niabot ng mga 98 kabuok ang ni-recite. Daghan na. Atos ang manungodigo na sada. Ready, go. The best place to visit is the church, and the best activity to participate is the Holy Eucharist. Masipang pakpak natong tanan. Mga children, congratulations o kamusang mga parents. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo Maalaosab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.